Ituyo siya. Muna natapusan ang dalang. Niya kami karon sa ngalan nga Itom, bukid sa Itom, ang dalan sa tapusan. Niya kami nagkaistorya uban dadto sa mga ngaso. Uban ang mayor sa Ginsiliban. Naay kuwaryan dani sa balas. Mga bato, mga boulders. Ugaya na rin kini kalayo. Mukabat sa 15 ngadto paingon sa 18 kilometros gikan sa National Highway sa Mambahaw. Og sama kanako ikaduha pa kini nako pag-anhi sukad sa tuig 2001 uban gyapon yani sa akong amo nga Eagles. Honda Eagles.